Kasti ini kakapsat tila nga dito yami numalmal pasti panagkakapasan. I-repair ko na kidi. So, agad tila mais nga titang kakapsat. Matang kitaan lagi tayo ko. Pinapuras ko sa kakapsat at kami nakakataya ko na sa ako. Dito probinsya kakapsat. Kaslaawan lagi ito. Dito yami ito panpan nagkakasto. Sanay kami ti rigat ang kakapsat. Di jay na iti nagmaisak. Jay. Pagkitamot ti tinalong ko idi umnapitan. Dito tayong kakapsat. O napatumba daga mga banda dito yung kakapsat na eh. Tak, umanda pa yung isako. Mawanda dito. Siguro dadya da. Mapan na ko dyan dadya. No makita yo. Kasla salsalaping ang masinipasipawit dan. Nabababangamin ng itimais ko kakapsat. No nga nakadakil dito yung banda. Ada nagdakla. Ada nagbaba na. Dati nangananda. Dadya da siguro banda na dyan. Sabad dito yung kakapsat. Woo! Ayan yun! Woo! Ayan doon! Nay, apot, dami gayam. Dami muli ti kwan. Nay, tida, kabsat, nay, dapi muli, nay. Dasunggod yung ataw. Nay, apaw. Luwadam. Nay, apaw, nagling na. Sigla mo dagito yung taon na yun. Nay, nagling na gituin, nay. Dahil naramid lang ako, nay. Kalantayan, nay. Nay. Oh, sigla. Nay, oh. Ay, apaw. Halo ko. Dati ni Mang Junior na eh. Kaya yung pagtira na na eh. Boss, ayun da boss ko na. Dati da, gala dati sida nga lukom. Minsan. Ang hello ka na eh. Buyang ka na eh. Hello. Andito na kami, mag-ano ng aluko. Nay. Naraman. Kitantay man no. Kasano nga umulog dahi tao. Muna timuli katangga mo no. Kasano tayo pa nagulog na ito yan. Babanam. Ay, nakaring-ring gawis na eh. Apo, pa kumamod na ito, no-building ko man na ito kakwa. Siguro mga 5th floor siya, 5th floor. O, siya, la, bumabakan. La, alalayan da ka na o. O, nyakil lang aming patagtalo ko na yapaw. Nay, mas mga main. La, dan. Nay, umuyo kami dito kat balo day taon. So nga, nay. Oh, makan. La. Alalayan da kanu day ako ka. Agdan na. Nalaka nga imuling mang kumuta marigatan sa ngamulugan. Oh. La. Nay hapon ni la luwadam. Ay. Nay. Ay, kaya naman. Nay, agkon saan? La, ano daw? Uy, la. Nay, madayo kay tangkat maangot yung tahubutan. Ang mga no, mapamarkaitan. Nay, na? Ay, kasi dyan simple mo na po ya. Kasi mo lagayam ti panagulog. La, shout out kang rodin ay tatatam. Suday tati muli. Siglat niya. Nagmarigamot ti umulay. Apaw. Alaga nga makasidsida nga may napaginawan na nga may. Imas na kasano nga tanapaw. Kubalaw. Mabas-basa, ante. Amin ti pogi na dada, mabas-basa. Iparang komanda iti dagtilikod ko nga bakit kakabsat no makigtot. Ibagak nga dawlig. Kitak man tiwana. Dawlig ay! Nini! Ay saw! Oh, mana na parang ka.